Musta na? Ningaw ka? Dili ako. Ginahan ko diri sa. Adyaw diri ako sa kuwan. Kay hangin. Ha? Adyaw na lang pansing. Diri ko. Yata rin kadali. Amo. Nagala. Oh. Is kay mahago ka. O maingkod na. Halabira. Hair ba ni? Ngadto para ba kong gen sa ogan. Ha? Oo. Ati ako tudyo. Kumusta naman ka? Ha? Ano sakit? Munang nagsuray-suray ko padulong bukid, dirang ko bukid. Ara si Lom. Ara si imo ante? Ha? Uya dirang kuan. Blouse o pick up. Ara para ba amo lain panaw. Reels na. Pang reel. Uya ba da? Amo? Numpatsing. Papa, kumambasab na hindi kasi sa court. Ikaw gikan. Ikaw gikan. Ha? Dito yung sila.